Okay, the first thing you need to do is ma-open ka og kining Opera. So, wala to na ni mga load. Okay, so next is click nimo ning link. Teka ni akong arrow. Okay, arrow na ko. Teka. So, click nimo ning link na diri ang imo ang to-do nga list. So, muna siya i-open, i-close mo na siya. So, muna siya imong guide. Magiging yung pinaka-first i-open para nga dili ka mawala sa imong buhaton. So, next mo i-open is mo open ka og YouTube. So, make sure nga nakalagin ka sa sakto nga account. So, kani is naka-under na siya kay Razel, then sa e-commerce Empire Builders mo na siya may choose nga account. So, after yan, naman to ka sa dashboard. Dashboard. So, next, di mo na i-click ang View All. Click mo na siya. The purpose nga man ka nga page is para makita ni Monsay naka-schedule karon nga date. So, today is December 29. So, December 29. So, muna siya ang naka-schedule nga date. So, next thing mo button is ma-open ka o Dropbox sa imong cellphone. So, open ka Dropbox. Ito, makita mo. So, I guess, dili na ako siya pakita. Open ka og Dropbox. Imo ni pangitao ng image para karon nga adlaw. Imong i-save. So, imo siya i-export sa imong phone nga device. So, after na nimo imo na siyang na-export, open po ka og Dropbox diri sa computer. So, basically, kung unsa imong gi-open sa imong Dropbox sa imong cellphone, connected na siya sa Dropbox diri. So, muna siya imong gi-open sa imong cellphone. So, automatic mo na siya ang first nga nasa Dropbox. Imo na siya i-click. Make sure nga mao ang image o kani. So, pareha sila, no? So, imo na siyang i-click mo ning 3 ka buttons diri. Taas akong mouse ang cursor. So, na i-click, imo siya i-download. Ayaw siya i-download. So, after na, pwede nimo siya i-close. Then, mabalik ka sa mong cellphone. So, balik ka itong image, imo siya i-move. So, imo siya i-move sa folder ni Pete. After sa Pete nga folder, ito ka sa thumbnail share. After sa thumbnail share, ito ka sa use thumbnails. So, imo siya i-move dito nga folder. So, once nga mo na siyang na-move, imo na siya i-click. Mo na siya kunuhay ang karon nga video. So, mo ni siya ang video karon. So, makita pa naman na siya dire kabutang kay publish. Pero usually dire kung December 29 ta, dire 28 na siya dire kay Eastern time ani sa US. So, dili sila og 13 hours. So, next ana is magbuhat ka o kato ka sa Twitter. So, after sa Twitter, mo-tweet ka sa Twitter. So, may copy ang title. Paste. Copy pa nimo ang link. So, mo siya i-tweet. Then, after nimo mag-tweet, to make sure nga na-tweet nimo siya, manay ka diri sa tweets. Kanya tweets. Makita nimo na siya diri on siya naka-tweet. So, kung muna ako gahapon ang gitweet to, 23 hours. So, after na, ito ka sa imo ang cellphone. I-open nimo ang Instagram. So, once mag-open ka sa Instagram, mag-create ka og story. So, gamiton to nimo ang imong gi-save nga picture. So, ang imong i-type is latest video just released. So, mo na siya nga format. Ang format nimo gamiton is ang modern nga format. So, after na, pag maka-type na ka ng latest video release,
kuan kag swipe up. Mabutang kag swipe up dayon i-link nimo kani mo ni nga link imong gamiton sa Instagram. So once mo na ka og post sa Instagram, open ka og Facebook. So ilagin nimo ang Razel nga account. Kung naay nakalagin lain account diri, log out lang din i-choose ang Razel. So kani Razel na Razel na siya ilagin. Next na is i-search ang e-commerce Empire Builders nga page. So easy lang yung ibutang mo, automatic na gawas si e-commerce diri. Wala talaga mo load. So mo ni siya. So first is sa page ka mag-post. Sa pages ka man siya. So mag-write post ka diri, so imong i-copy ang title again sa video. Ay ka diri sa write post, shape paste. Shift enter ka, shift enter, ana lang. Ana kuhanin mo ang link, paste, again, ana na pod. So kaning kuhanin mo ni i-delete. So click mo ni photo, kani kita ka sa photo, then upload. Ato nimo kuhanin mo ang mag-save. So mo na siya mag-save, na siyang i-open. So, lato mo siya. Pag mailan mo siya nga na ready na siya is makita na ang picture. So, mo siya i-publish. I-click mo ang publish. Oops! Ako siya na-publish. Ako siya i-delete. So, imo to siya i-publish. So, nahuman na ka og post sa Twitter, human na ka og post sa Instagram, human na kasi mo ang Facebook. So, next mo button is mag-add ka og comment diri sa YouTube. So, since karon dili pa man available ang video, so dili pa ka maka-add og comment, pero the time nga available ang comment, diri naman siya mabutang, imong i-comment is kani. Na siya i-comment. Human mo og comment diari, mo din siyang i-pin the comment. So, the next is i-check nimo ang messages sa Twitter, Facebook, o Instagram. So, ang messages sa Twitter is na siya makita diri kani. Pag nagad one nga mubutang diri, pasabot na. So, kung wala gani, so pasabot, wala. So, wala siya i-close. Na dahil wala na kay button. Next na i-check is ang Facebook. So, diri ka sa inbox. Dili sa messenger ni Razel, diri ka sa inbox. Hinay kayo nag-record mo. So, mailan mo nga naay message is kanina ka-board siya. Wala ba ito siya nakanani? Sabutan ni. So, yung mo ni siya i-click. Na iba nawala siya. Pasabot mo na ni siya. So, ayar ka mo reply o kani is pasabot ani naka-blue is kita may nag-message ani niya. So, ayar ka mo reply o kani ang sila ang mong last. So, ang imong i-reply is kani. Hey, I got a ton of message here. Shoot me an email instead. Peter na siyang email. So, mo na siyang i-reply, then mo i-send. Mo na siya i-send mo na siya pag nakikuha na. Send. So, after ng Facebook, ato ka sa Instagram nga. Sa Instagram ka mag-check. So, mailan mo ang Instagram is pinakataas yun sa mong Instagram is makita ang murag arrow nga na-circle nga blue. Mo na siya i-click. Then, ang imong replyan is kana lang other. Dili ni mo replyan ang kanang nasa inbox. Kana lang nasa other. So, after na is, humana ka og check sa messages. Next mo button is, kani, dili sa ka mag-post. Mato ka sa Facebook nga group. So, kani, mula na siyang i-start yung usab.
Nani ka sa groups. Kanyo groups. So, mo ni si e-commerce empire builder. So, mo na i-click si e-commerce. Ay mo buhatan ni sa Facebook nga group is mag-welcome ka og new nga members. So, kaning sa step 7 ay mo na i-click ang kuan. May click. Hawa ako i-click. Ay mo gawas nga link. So, mo na siyang i-open. Ano siya. So, lata lang nga mo load. Ito lang mo load na naglas pinakaubos. So, once na naka sa e-commerce nga group, kita ni mong 16 people. So, mo na i-click ang 16 people. May siya pasabot nga gusto mo appeal sa group. So, imo silang i-approve. So, imo siyang i-click. Una na siya dayon. So, for those nga walay email, imo silang na-email or wala, imo silang i-approve. Kani. Pero kung naaga ni email, imong i-copy. Usually ang email naman na address pinakaubos yun. Kani is nakalinya. So, lahi na siya person. So, pag naaga ni email diri, imo siyang i-copy, imo i-paste diri. So, ang imong pag-paste is Control-Shift-V. Control plus Shift plus V. Muna siya may kuhan para dili siya mo dili formatted ang imong ma-paste. So, diri mo siya untold diri. Mo siya i-paste kung naa. So, ana. So, kani siya wala man. Wala siyang i-approve. Kani wala siya email. Imo i-approve. Kani na i-email. Imo na siya i-copy. Ay, kani mo i-approve. So, before day ito na nakadiri sa group, mag-welcome ka o members basta maabot yung 50 kani 42 man ni siya. So, pag 42 ganin siya pasabot, pila man yung kulang maabot siya 50. So, 8. So, nama kay 16 diri mo sa i-welcome. Ang mag-welcome sa kaog 8. So, pag welcome ni mo 8, mabalik ka diri sa discussion. Balik ang discussion. Then, mag-write posting ka dayon. Sa 50, may naman siya 50 na. So, mo man siya ang mga tao. 50 na kunuhay ni siya. So, yung write post nga gamiton is kanina diri Kani, so, dire ka mag-start aning naikalayo padulong sa question. Imo na siya i-copy. Kaning, let's welcome. Imo na siya ilisan. Dapat, imo na siya space. Nana yung forma din. Imo siyang drag nimo sa ubos. Imo siyang i-post. So, once na-post, imo na siya. 8 raman tayo mag-welcome. So, napa siya nabilin diri nga 8 po. So, imo na po siya welcome. Mag-usap. Same sa imo ang pag-welcome niya. Imo record diri og na email. So, after nimo maka-welcome o maka-post sa 50 ka members, maka-welcome, ato rin kay e-commerce nga Slack. So, ang website sa e-commerce nga Slack is nara Slack. Iba na po niya siya i-click. Ngayon na. So, magbuta na ka diri nga nahuman ka sa mga trabaho. So, kung ano siya i-copy lang, kagahapon mo kuning nga post, mo siya i-post, ilisan mo update 12/28. Make sure nga og January 1 na imo na siya imuon og 1. Muonin mo siya og 1. O January 1. Make sure nga ang date mo og yun, imo mo 2019. Kung January 1, 2019 din ang oras, kani 12:37, imo na siya imong 12. So, 1 AM guni sa tuwa sila is 12. So, ilang hilabti ang oras, ang time, ang minutes na yun. So, example, 1:37 na siya, imo diri 1:37. Ay mo naman siya 12:37 diri. So, imo ang i-enter lang nimo na siya. Dayon, mo na siya dayon. So, after na, make sure dito nga before ka mag-start sa mong shift, imo nining i-open si Top Tracker. Then, i-choose nimo si Pete, kani si Pete. I-choose nimo si Pete. Kani si Pete, imong i-choose si Pete. And that's it.